Radio Kambana Live Report. Nagkataas ang tourist arrival sa Dakbayan sa Tangub sugod ni adtong bulan sa Setyembre kasamtangang tuig sa nagkalain-laing resort ug swimming pool ingon business establishments sanglit na himo na kining sentro sa duha ka probinsya human magsugod ang operasyon sa Pangal Bay Bridge. Kini ang nasayran subay sa gipagawas nga report sa maong buhatan base sa gihimo niining monitoring sa Belvedere, John Clare Swimming Pool, Labares Swimming Pool, Villa Roberta Garden Resort, Wonderful Garden Resort, Spring Cat Garden Resort, Bex Encantadia Flower Farm, Punta Swimming Pool, Degars Manor Swimming Pool ug Roma Swimming Pool. Nasayran nga bag-uhay pa lamang nga giablihan ang lain pang tourist destination sa Dakbayan sa Tangub sama sa floating cottages and banana boat nga anaa nahimutang sa Maloro Beach. Lakip usab sa gipasigarbo sa Dakbayan ang padayong pagpanindot sa pangagamhanang probinsyal sa Misamis Occidental sa Ascenso Global Gardens nga nahimutang sa Barangay Huyuhoy, Tangub City. Gawa sa mga tourist attraction and destination, padayon usab nga nagsaka ang bisita sa mga lokal ug langyaw nga mga turista sa mga nag-unang tindahan, kalingawan ug kan-anan sa nasangpit nga Dakbayan. Kini sama sa Pen Shop, Watson's, Tofi's Coal and Bites, Super 829 Shopping Center, WJN Shopping, Oxygen Shopping, TTHM Shopping Center, RRJ Shopping, DIY Shopping, Prince Hypermart, Mamitas Inasal, Godiva Sutokil, Mama's Joy ug daghang uban pa. Gilauman nga mas mosaka pa ang tourist arrival sa Dakbayan hilabi na karong nagsingabot ang Kapaskuhan. Una nang gipadayag sa mga kawani sa Tourism Office sa Dakbayan sa Tangub nga ang padayong pagsaka sa ihap sa mga bisita ang padayong paglambo usab sa panginabuhian sa mga katawhan sa Dakbayan. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako sa Double D 15 Kimberly Mahinay, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.